Okay, Yang Yang in the house, yo! It's the turn! Alright! I'm gonna use my phone. Dungan mo. 1, 2, 3, go. So, Go, asagtan ang. kanina na yun. Gising ko dyan eh. Ay, nakuha ko talaga. Ang drang, Judith. What's this? Wow! I love it. Buti na lang ito sa akin. Pwede na tagpo. Yan. I love it. Dali na ito maudi ay! Wala sa'yo mo mag-iikon ito! Ala doon, ala. Muna mag-iikon na! Sige, pataan eh! Magkas sa'yo na ana! Balik! 1, 2, 3, and... Wow! Itatalo ng biya. Merry Christmas! Diyan na sa lupya! Lagi! Ang number kay Tiro Toto! Ang sa'yo Bunggos! Bungot! May nito! Limang dati! Naman na! Ano siya ba? Kasi nagkalasak ka ng lumpia niya. Kasi ba, tawgi siya. Pagkawin siya, o dali da. Tapos siya, takaran ni Kuya, tawgi. Siya, okay number. Sayawin mo din! Welcome back to the channel with Good night! I have lipstick Who on. will be the host?
lang kiramdam ba? Pero dahil kuan na 10 seconds, 5 seconds na. Ayaw, dali ah! 5 seconds. Ayaw, ano? Uy, asa na pin? Asa na pin? Kabala ko sa lang pagbuha! Blindfold. Dili ay kuan ako ni ko kay kinabi ni. Ay, ibaw na ko na. Ibaw na ko usan pagbunot. Usan pagbunot. Not under. Si Ate na 500 consolation, oh. 500! Bubunot na yan! Bubunot na yan! Hindi na ito kalimtan! 500! Uy, katikasan niya na lang. Sinusunan ni. Dami yung iba. Dali! Sige na! Ayaw na! Ayaw na! Ayaw na! Ayaw! Ayaw na! Only one! Mga kadi na kumpuna kayo, mga didiwang ka sa tausan na! Mga marok! Marok, kinituaan niya, mga tagihan na puso! Pero ipakita sa kamera. Nabay 1,000 na nawa. Ayaw ato sa likod, ayaw ato sa makina! Naging nagawa ko ang tawag na. Ay, nakapidyo ko. Klaro, dyan kayo. Dyan. Bota na yo. Mama na nani mo lingon. Narang mo siya! Uy, ayun sa open na. Ay, sa open na. Anymore, I was feeling. Nanak, yo. Shout out day na ko ninyo. Merry Pas mo. Thank you. Ayun ako ang big. What's up? Kasi tayo ko na lang niya! Kasi tayo ko na lang niya, balilang ko na lang! Mukha mo na sa tanon. Ayun, nagsaglalan-lalan, murag nindot na lang! Aso na lang! Thank you. Ako na yan, newspaper! Wala na kayo, mga papa, nabili na. Mga papa. Ay, sanina! Ano kayo? Dober. Hello.
Ram, basing na pa yung nanganak ko niya. Upan. Basing nga pa ba? Ay, puti, no? No, is that toothbrush? Toothbrush na dong? Hala! Hala, pagpagsakit. Diyan na. Anang. Cellphone na, sa likod ba? Baranay ko ni Tanan, no? Baranay. Kunin mo lang ba? Di ba? Upinaday! Upinaday! Kaya, wow, mura. Thank you kayo! Ako tripod! Tripod! Thank you. Naday sud! I like it. Hindi na ko mag-vlog! Mano siya pang ready sa sinulog guys. Para makita pang kanto. Kaya hapon! Yes, jeez! Ah, ano na ko yung pang si 80! Napay gamay! Ayos kay kulot lang. Chicks kayo. Ala, uy, safeguard! Inatan ni Tita Jingjing na ko? Uy, nasa yung gift si Tita Kanya, Tita Janet. Ate Janet Si day. Janet, kinsa man? Dugayan ni madam oy. Safeguard. Safeguard Johnson! Di man ka mangilo good. Wala, Johnny. Ala, pati day! Yay! Amo lagi, wala lagi pagkapilo na rin. Alin na mo sa mga Gisi aday. Dermy!
pangita. Tara! Ayan na yung mga Nimo. Ang kape. Buti na, himoy. Jackpot try. Ang umiga, wala na. Oo. Ha? Wala na. Omega, wala na may omega. Ako na yung umiga. Wala na. Ah, sige, ikaw. Tuwag na ng umiga. Kasi una. Bawok, igana ni mo na. Wow! Mabot. Pero daraan, pinaka na pesta na. Yo! Grace! Grace! Come on, show me! Show me the walk! Show me the walk! Ate Grace! Ate Grace! This is from Philippines! Uwian na! Tapos na! Gipos ang katawsan! Guys, naayon niya guys. Naayon no. Ngayon nagbayulit niya no. Tara. Na. Naayon. Ay, manuhol na pinipilit ato. One! Ayaw, pinagpapilya. Unfair kayo. Ikaw, balik ka. Ay, nabot yung papilya. Ayaw, niyog kayo. Uyog kayo. Di ba, uyog ka naman. Kiss, may swerte naman na. Di ka nag-iisa! Tuwa na mo! Ay, kapalaga, ikaw na sana! Lagi na uwa na wala tikas na wala video. Nagsiga. Kita kaya, ikaw pa ba? Wala na. Natag na gud. Anong hindi mo na? Games. Okay. Tanawa na. Hindi ka na Hindi ka na Pangatlo ka! Wala! Sayang na! Hindi ka naging sa tatlo na! Merry Christmas! Ay, papil ang doon. Tantanan nun. Game! Sige. Okay, Ayaw, gisik. Daan mo to. May antinaldo na. Huwag mo kong lukuin! Babalik din ko sa bulsa ko! Papa! Ha? Chick! Di ako na, ano? Ano? Sige. Go. Lagi palayo. Puro kayo, lagi palayo. Yan na. Sige. Tapo ni, uy! Tapo
kang partida. Nagpapay ka. Gibo na yung ano! Sige, go. Sige, okay rin lang. Okay, go! Go. 1,000! Okay ni. Yang. Buki. Yang, here. You come here, Langga. You come here. Okay, Yang in the house, yo. It's the turn. Okay. Shout out to Rai. Merry Christmas to all. Yeah, Merry Christmas. Paring Rino. Saan ka man? Doon ka lang. Okay, go. Alright. Isang shake. Oh. Okay, go. Okay na. Ya, ikikapulit niya ayaw. Ano yung Here na. Hira. Ako diri. Oh, go. So, kilibot ng 1,000 guys. Butan! Orly in the house, yo! Come on! Alright! Diretso po nita, anak! Okay, let's count 3, 2, 1, and let's go! Merry Christmas, brother and sister! Alright! Guys, there's another one. Ibalik sa ibalik! Wala siya chance. Wala siya chance. Si Diri. At tagaan na tagadong eh. Hindi ko bakit mahirap? Wala, finish na. Finish na. Oh, imo may na na. ala. Dili na Oh, sa may ka. ala. Nakuha dyan 1,000. Isa na uban, kisawa ka gadawat din ha. Naghani mo ka dawat ni mo, may natagan ni. Luya ato eh. Cute na. Ano yung 1,000 day? Oh, 20. Imo, 50. 20. Saan maguni? Wapil, pinunta na kay Shifran. 100 na ka. 20. Aw, naka 100 na siya. Kuha na day. Inyo na imo, 20. Imo sad na, 20. Isa to na. Imo lang ga, 20. Dawata na sa white coat mo. Naalabay tayo nagbalik. Itanawa ka. Kang uli wayapil. Ako kang papa og na may sobra usa. Ako kaya video ko. Ano na lang ta sa kuan? Munggos. Wow, sexy. Let's go! Wala ka cute. Awa ako, May. Uy, kamama na. Gilili ka lang siya. Dili, ay! Mama, uy, lain to ka mama. Lain to ka mama. Lain to kulor. Mama na. Mama, lain to kulor. Oh my gosh. Ayun, siya kugyano. Uy, kawawa na. Ano na te?
Di ba sakto? Ah, hala, uy, awa ko. I'm ready. Asa na itong 1,000? Lakaw na ko. Nala ko 20 pang meeting. Thank you. Salamat. I have this. Diyan ang gipiloan ma. Ayaw, uy, 250 Thank you. Nindot lagi na niya nina. Sabi no, may susi kayo. Asa mo doon eh? Asa mo mo? Wala kay, way 1,000. Gitagaan na naman tag 20. 20 lang. Go to rescue na. Ako ay patag na pala ang driver. Yes! Alright. Lele! Yes, mo, ma'am. Alright, yo, it's your turn. Yay! Wala na! Pita na din! Pansin kantong pinyo na. Please follow me on Instagram. Kaya tanda, ayaw! Saya tayo, roller, roller! Ano, tagi na! Sabay sila! Ay, sa'yo na! Ang kinig, ang pictus, ang pictus. Ang pictus hawak. Rolling, rolling, rolling.